straight to the point. Doon ay nakasulti na to nga pwede na kuno magamit ang 1 million nga CR dito mga higala sa pinamungahan. Unya nanampoy laing ni gawas nga balita labot ining roofing dito sa tennis court. Kinibang duwa nga tennis. Di ko kumaon ning duwa mo sa attorney Rani Montesclaros mayan ning duwa. Sila si attorney Jan Cagulada kamo ba kamo duwa ni Panyero Jan? Ambot si Paul Ligorio kamo ba kamo duwa ni Paul? Naman tayo mga listeners, katos Jan Riz Abidla, duda ko dito kumao. Murag parihami ato. Pero gibutangan mahigalag atop ang ilang tennis court, 10 milyones pod ang gasto. Ang kadako ba ning mga gasto na dito? So atong gisubay ron mga kagalaan, giuna usa nato ang CR kay inguman nga pwede na kunong magamit. Atong laruhon pwede na bagyod, no? Lastong linya ron mahigala atong kauban dito sa Tahaw Pinamungahan si kasamang Jane Gallardo. Jane? DYHP RMN Report. Yes, Radjuman Attorney Phil, live sa karon dinhi sa may Pinamungahan, Cebu. Particular dinhi sa Barangay Tahaw, diin to nahimutang Attorney Phil ang katong nag-viral nga pansayan nga gitukod dinhi sa ilahang among lungsod. So ato sang Jane, gamay lang Jane. Asaman mo ni agi pagpadong nina kay arang sa mga wa makahibaw ba sa kinini ang kanang lugar parehan ako di makikuswito nang lugar din ha. Mao na padung Toledo Aluginsan. Di man mo ni agi gikan mo diri sa Naga, asa mo ni agi ginina? Sa Naga tani agi Attorney Phil nilahusta sa Toledo. Dayon ni left turn ta padung diri sa Pinamungahan kay ang atbang pud Attorney Phil padung naman sa Balamban. Okay, so kanang padung sa Pinamungahan gikan sa Toledo, nakaabot na sa lungsod, milapas na sa lungsod o wa pa kaabot sa lungsod? Sa Pinamungahan? Wala pa abot sa lungsod, Attorney Phil. So daplin na sa kalsada? Daplin ra sa kalsada. Ang kaning Barangay Tahaw, Attorney Phil, mao ni siya ang murag boundary ni siya sa last nga barangay sa Toledo City, Attorney Phil. Okay, so dunay beach diha, no? Dunay beach diha, mo na. Dunay beach niya. Itong nasayra na Attorney Phil, public beach ni siya. Which means, pwede sa tanan. So, bisan asa ka gikan, kinsa ka Attorney Phil, pwede kang makaligo din nga walay bayad. O sa man kanang ang bus niya mura ba og kwan? Dili pod white ang iyang bus, murag brown lang or murag itom or unsa man batuon, unsa man na siya? Din siya white sand Attorney Phil, medyo kanang itumon siya nga kanang common gid na to nga makita na Attorney Phil nga bus nga kanang ganin nga inog himo og gyud og kanang balay Attorney Phil nga itago na to sa siminto. Asa mo na graba di ay? Mura ron sa binana Attorney Phil ang bus nga naa dinhi. Apan kung atong makita dinhi patag kaayo siya Attorney Phil, ang ilahang kadagatan nya dako kaayo na sila yung mga payag-payag ginagmay nga pwedeng kapasulungan sa mga maligo dinhi. Naabay mga nangaligo sa pagkakaron kasaman Jane? Ubay-ubay pod. Naaputay na abtan diri Attorney Phil nga nagsinugbaay, nagsapukanay, nga nangaligo gid sila Attorney Phil tungod kay maayo pod ang panahon sa pagkakaron niya medyo magkapanawag pud gyud ang dagat dari Attorney Phil. Nindot sad, no? Dindot diri ang ilahang view pod Attorney Phil. Kana si GC da aton driver kasamang Jane, sito-sito siguro ng lugar unsa man gikan din padong sa lungsod, dool ang lungsod o layo pa? Layo pa kanang kasamang Attorney Phil boundary sa Toledo o Pinamungahan sa mga Attorney Phil. Kana karong Tahaw boundary sa Toledo Pinamungahan. Ang lungsod ana mga pila pa ka kilometros unsa ka kalayo? Boundary ni siya sa Toledo Pinamungahan mo ni siya permirong barangay gikan sa Toledo niya. Nasakop ni siya sa Pinamungahan ang barangay Tahaw. Unsa gilay ang lungsod kasamang Jesse? Mga about 6 kilometer or 5 to 6 kilometers ang maong lungsod dinhi sa Pinamungahan gikan sa among Mutangan Attorney Phil. So, mao na siya unahan pa dapit. Nya atong gisusi dinhi Attorney Phil ang katong nag-viral sa social media. Usa ka pansayan nga gipatukod dinhi sa maong dapit. Unya kanang gi-inform man gud ta nga kanang giablihan na kuno ng maong pansayan kanang maong CR unsa man naabli na ginaron? Mao na ang atong gisusi Attorney Phil kay basin pwede sa ta makagamit kay medyo mo gahion ta Attorney Phil. May makagamit ka 1 million ko na. May na makakuan ka diha, makagamit ka ng tag 1 million nga CR. Abi
gani nato Attorney Rufil, kita ang makalihi dinhi. Kita ang makauna Attorney Rufil apan pag-abot nato dinhi. Padayon gihapon ang pagtrabaho sa ilahang pansayan Attorney Rufil. So karong adlaw gisusi na to. So atong klarohon sa nato kaya ato nakuha nga report gud nga abli na kuno karon. Pero tuod man abli na Jane pwede pa magamit. Sakto na, Attorney Rufil, no? Abli na ang duha ka portahan. Maski ang kanyang mga shower area nila abli na, pero dili pa pwede nga magamit, Attorney Rufil. Tungod kay padayon gihapon ni nila nga gitrabaho, gihuman pag nila Attorney Rufil. So, bawal pa ni siya nga gamitan. Kaya nga tong mga trabahante nga naa dinhi, nagtrabaho gihapon hangtod karong adlaw, Attorney Rufil. So, ato makita na ron tao da kini mga materials nga gipanggamit, kana na ang ilang CR tanaw na to kay basig pareha sa nostal na ilang CR nga kanang naana na ba kanang gi-remote control na ba ana no sumahalon gyud na si Ara kung pareha na sa nostal or pareha na kanang mga tukay Japan nga ang mga CR dito matik na batanan no. Pero og kana na ang lahi man ang CR nga mo flash la siya og mo pisliton or kanang remote control nga CR lahi po ng CR pod nga magkabu patag sa kabalde. Ato ni agi katawa may gala katong gibisita ning maong CR diha. Unya pila ka buok ang kanang urinal sa lalaki og sa babae og akwan. So ato ipasusi ni kasaman Jane karon nimo ang kinatibuk-an ana diha ron. Ay sa. So sige, so padayon ko kasaman Jane. Asaman og ka sa gawas mo agi. Ato sang kuno balik sa kuno sa gawas kasaman Jane para makakuha ta og establishing shots ana. Yes, Attorney Rufil. So, atong ipakita ang kinatibok ang hulagway gyud sa maong pansayan Attorney Rufil. Kanang atong makita duha ka portahan, panglalaki o pambabay. Apan kaning naa sa kilid ni Attorney Rufil, do na pud siya medyo gagmay ra gid siya nga ingon tag kwarto-kwarto nga shower area kay bawal man di ay kaliguan ang sod nga bahin Attorney Rufil. Oh, so shower area na kanang imong gipakita? Shower area na? Yes, kami itong ipakita nga na duha pod ka habig or duha ka portahan na Attorney Rufil, mao na siya ang shower area. Oh, unsa man ang pero wala pa shower. Wala pa shower Attorney Rufil. Ang ilang gihuman pa karon dinhi kay ang kani pa ilang medyo murag kwarto-kwarto nga gihimo. Wala pa tiles pod, no? Attorney Rufil? Wala pa tiles na or butangan ba kay tiles na or dili siguro kay outdoor man na, kuan man na siya para shower area man. Moral siguro na. Umani ra gid ang iyahang forma Attorney Rufil. Mao na ni sir no, ang iyahang butangan pa ni siya og tiles. Bato? Butangan na lang og bato. Bato na lang ang kuwang. Kano sa man kuno na humano na? Kano sa may target mahuman kay August 20 man to giingon nga date completed unta. Yes, Attorney Rufil, bao na ang una gid nato nga gipangutan-an no kay nakita man gid nato diri ang detalye gid Attorney Rufil nga Agosto pag gid unta di ay ni ang completion ani target nila nga completion apan sa atong nasayran diri gikan sa atong mga trabahante karong first week sa November Attorney Rufil mahumanan ni ang kaming maong pansayan nga ilahang gitrabaho. First week sa November. First week na sa November Attorney Rufil. Sige, ato sa siyon ang soda unsa ni mga materials sige panggamit basi mapalit na sa naridaghan sa Wilcon. Ngalahan mo kuning ano na 1 million, 1.1 million kape ni mo CR. Gamay lang Jen, standby Jen, ako kang balikan karon total, standby lang sa diha. Straight to the point. At sa balikan mahigalas kasama nga Jane Gallardo. Okay gahapon do naman kuno ni sulod-sulod dito sa CR. Ato balikan ko na be. Ato pangamustahon o balik. Yes, kasama Jane. DYHP. RMN Report. Yes, sir. Radyo man Attorney Rufil, balik ta karon dinhi sa may lungsod sa Pinamungahan. Di natong gisusi ni ang maong pansayan nga sa pagkakaroon na Attorney Rufil padayon gihapon ni nga gitrabaho sa mga trabahante dinhi. Nga ato ipakita lang. So kana ang sa babae, asang sa lalaki Jane? Ang kaning sa babae o sa lalaki Attorney Rufil kung tubang sila sa dagat naa sa wala ang lalaki. So mao ang babae. Na may gisuwat-suwat din ha. Unsa nang gisuwat-suwat be? Ato ko nang tan-awon ko no. Basahan ko nang gisuwat-suwat din ha. Bakit gisuwat diri Attorney Rufil nga medyo murag tinuod ban pud Attorney Rufil. Basin tinuod tingali. Attorney Rufil, men to the left because women are always right. Kana nindot gyud na wa gyud away mahitabo ana Jane.
Isip mo sa kababay, Attorney Romel, murag mo, yun, taning dapita. Kana. Murag ginay makapalipay, tili ni mo ng dapita ay. Mao ni nila Attorney Romel, mao ni makapadugay sa relasyon po. Mao ni kay always right kunuhay ang kaning mga babae Attorney Romel. Anya unsa man na kanang ilang shower kuan diha area unsa man na ang pikas o pikas kilid dunay shower kunuhay nga pwede magka-shower. Dunay shower ang isig kilid Attorney Romel sa habig sa panglalaki dunay duha. Dili po sa babae Attorney Romel dunay po'y duha. Pero wala pa shower ang gibutang no, wala pa sa pagkakaron. Pagkakaroon na Attorney Romel, wala pa man gani pud ni nga kaning ay tubig na gid Attorney Romel kay atong nahibaw-an ang kaning mga trabahante pod nga nahabilin karon diri nga upat na lang sila Attorney Romel tungod kay padung naman pud human nagkaot pa pud ni sila Attorney Romel para butanganan sa ilahang tangki nga mao po'y source sa ilahang tubig. So ilan ang kanunod kay man mga trabahante tumilabay nga mga adlaw so karon naa na mga trabahante. May mga trabahante Attorney Romel sa pagkakaroon nga atong naabdan nga nagtrabaho po dinhi. So far atong nahibawan Attorney Romel kay unsi di ni sila unta kabuok nga trabahante pero karon nga hapit-hapit na human gamay na lang ang ilang trabaho na Attorney Romel ana na lang sila sa karong adlaw upat ka buok sila nga naa diri. Pero napuntay na sa iran Attorney Romel nga mao pud ay usa sa rason nga nadugay pud ay ni ang kaning pag-construct ani Attorney Romel kay ikatulo na daay ni nga location nga ilahang gibutangan. So nagbalhin sila Attorney Romel una dinhi sa tapad ra man hinuon ani ilahang gitukuran sa kaning pansayan apan wala na survey matod pa Attorney Romel niya nasakop gihapon siya sa private kaning naikan Andre Attorney Romel hinungdan nga gibakbak na po nila so ilang gibalhin Attorney Romel gibalhin na po nila dito sa unahan sa may entrance pa sa ilahang beach Attorney Romel inyawa pa man po matod pa nga na survey dito nga nakatukod agad sila dito mga haligi tungod kay medyo bawal anong nainanak man ang kalakiha so katulon lang kuno tukod-tukod na. Ikatulo na dahil ni Attorney Romel pero dili ra gihapon nga dapit. So nakaw ra Attorney Romel nga dito sa ikaduha. Wala maklaro daan sa munisipyo hain dapit na lang yuta nga pwedeng matukuran kumaon basta turok lang diha turok. Naunsa ang gikalubgan sa ato mga trabahante Attorney Romel sa ikaduha nila nga location nakatukod na gid sila og mga haligi. So nagbakbak mo pud sila kay bawal ditong dapita. Nya may gani diri sa ikatulo hapit naman ni human dinhi pwede na Attorney Romel sa naplastar na gyud ang kaning anong katulo man imagine ha ingon na ba si Mayor Glenn 4 the DILG is closely monitoring that project daghan sa nagmonitor na nga project DILG province DILG regional office hasta ang atong pinamungahan of course si Mayor Glenn 4 presumably nagkuan siya diha monitor siya kay iya man ang project kinani ang ano sa itabo ang katulong ng balimbalhin? Wasa dili sa certain asa dapat lang yuta. Wala ang ato ang naibawan diri Attorney Romel kay sa una og ikaduha matod pa wala na survey. Wala na survey daan so gibawal siya nga tukuran Attorney Romel. Apan karon nga ana sa ikatulong nga location gid nila na plastar na gamay na lang og kuwang Attorney Romel nga mahuman na pud niya. So ang permiro nilang pagtukod na ang ikaduhang tukod na nasa haligi ko no. Nami sila'y haligi Attorney Romel. Ang first na pagtukod. Ang first, ang diri sa first ba nakakuha na pud mong haligi ato diri. Bangagra. Pero Attorney Romel nga tapad rapod gyud aning pansayan nga ato ang giani karon kay nagbangag pa di ay sila. Matod pa Attorney Romel. Sa ikaduha na location dito sa unahan nga entrance gyud silipat mo sud gyud padong sa ilahang kadagatan Attorney Romel kay dito na nakatukod ng haligi. So bakbak na pud nila kay bawal man dito gibalhin na pud nila diin asa ni ron na nahimutang ang kaming maong pansayan So ikatulo na nga location nila karon kasama Jane. Ikatulo na ni ato gining giklaro Attorney Romel kay galibog man pud sila ikatulo na ni nga location kung asa nahimutang ron ang maong pansayan Attorney Romel. Isa man day nagkuyog wa karon sa kuyog gid sa engineering diha sa munisipyo nga asa dapit ang atong pwedeng tukuran. Sir, wala day mo kuyogi diri sir sa munisipyo nga nganong gabalin-balhin man mo ato mahigayon. Siguro ko man kami kana lahi-lahi dahil sila so wala dahil sila kaibaw nga asa gyud dapit instruct
wala gid sila nakahibaw asa gyud. Lahi di ay kung lahi nga grupo po di ay ang unang nagtrabaho Attorney Rufil. Unsa man tong grupo hatong una nagtrabaho kagamay ana si daghan na yung grupo nagtrabaho? Kauban ninyo pero lahi nga grupo. Kauban ra ninyo. Okay. Manong galibog mo sila sir? Wala din sila gikuandaan? Wala nila maklaro Attorney Rufil. Mauna ang ato nga na kuha diri nga wala maklaro. Taga-asa man na silang trabahante, taga-asa man sila. Sir, unsa mga trabahante? Sir, unsa mo under, sir? Unsa mo under na trabahante? Unsa to, sir? China? China? China, Jen? Jaina. Oh. Jaina. Construction. Jaina Construction Attorney Rufil. So, anya katong unang grupo day kay kinsa man to nga mga tao ngano man nga wa man magkadimao. Ang unang grupo sir kay Jaina Construction po to. Nakauban gyapon ninyo. Naglibog lang gid sila sir. Wala sila nakahibaw kung unsa gid asa gid itukod dapi. Manong wala man mo atong unang higayon, sir. Anatan sa lain area. Alahi mo nga area. Balik sila ang una. So, diri mga pila man to sila kabuo. So, mga pila man to sila kabuo ang una, diri. Mga 12 po kabuo. Maupo to sila ang gabak-bak rapod balik, sir. Sa ilang mga natukod na. Galibog rapod ay Attorney Rufil. Kinsa may foreman nila na karon? Naamoy foreman na dire yung foreman ron dire sir? Wala pa naabot. Wala pa naabot ilang foreman na Attorney Rufil pero mutunga siya sir kada adlaw dire. Wala pa naabot ang ilang foreman na Attorney Rufil pero mutunga raman matud pa kada adlaw dinhi. So mao na to gikalibtan gyud kay mao di ay nadugay po na Attorney Rufil nagabalin-balhin kay naglibog pod. Way klaro nga instruction na Attorney Rufil. Kanus aman ang klase lang trabaho? Ano may tao din ha? Nganong karon mo pinaspasay man ang trabaho? Kanus aman last nila na nga? Kanus aman last sila nga trabaho diha? Nya kanus aman na sa nibalik? Sir, when man mo last ni trabaho diri sir katong una nga grupo? Karon bag-o ra mo nibalik? Or padayon ra gihapon mo gikan pagsugod? Manong gamay naman lang mo ron? So padayon gikan pagsugod ni atong June. Wala ni masugod June, ma. Ako sa man dahil ni buwan na nagsugod. So murag na late. Na late po di ay Attorney Rufil ang ilahang pagsugod pero wala sila matod pa kahibaw unsa jud exactly nga buwan. Okay. Kana na ang wa man katulo man din na ugbok-ugbok ni ng CR pero mirong ugbok nagbangag na sa di day mao diha. Ibalin sa daglain, nakabutang naghaligi, oy di day mao. So balik ko sila diha. Kinsa may forman adto ninyo nga naghimo? Ilang kauban na makato nila or lahi to nga grupo, lahi to nga kuan? Sir, ang katong una sir nga nagatow ko diri sa permiro nga location, mao to inyo ang foreman. Mao to usa ra gid ilang foreman pud ato Rufil sa katong una nila nga location diri ra pud tapad. Mao ra gyapon to mga grupuha, mao ra pud nga foreman nila. So gibangaga na nya pag human dibalhin sa laing location nakabutang naghaligi. Pag ikaduha nila Attorney Rufil kay bawal man diri sa unang location, so dito sila mas layo-layo ang ikaduha Attorney Rufil niya. Bawal man po dito kay matod pa ang una nila nga naibawan, wala pa na survey. So nakatukod na po din sila Attorney Rufil mga haligi niya pag naibawan nila nga bawal. So kuha na po nila gibakbak. So gibalhin na po nila. Mao na ni ikatulo Attorney Rufil. Way laro dahil nagmaahon, way laro. Way klaro Attorney Rufil kay dugay na human kay dugay po di ay ni nasugdan. Nya katulo nagbalhin-balhin dili sa certain kung asa dapita nga area ibutang na maong CR. Galibog Attorney Rufil. CR nga nagbalhin-balhin. Galibog sila asa dapit kay katulo na gid nilang balhin-balhin. Pero may wala po sila ni balhin Attorney Rufil sa ikatulo nga higayon. Pero pila ka grupo man sila kuno nagtrabaho ana?
usa ka grupo. Sir, usa ka grupo mo nagtrabaho ani sir no? Usa ka grupo ra gid sila Attorney Rufil, mao ra gid sila ang katong gasugod nila. Mao ra pud gid nga grupuha bali na punan lang sila Attorney Rufil pero usa ra ang ilahang grupo. Oh, kisa may labos lang grupo, kisa may foreman, kisa may engineer. Ito ning ipangutan-on Attorney Rufil kung nakaila ba kapod ni sila. Sir, nakakuan mo kinsa ang inyong engineer, sir? Or inyong foreman? Oh. Darwin. Ha? Darwin. Lumayno. Ang engineer. Kailan mo sa engineer? Jaina Jen. Ha? Jaina Jen? Oh. Nakita sa tarpaulin mamay. Tarpaulin. Okay. Diin mang iriyaha ko no. Ipatudlo ko na ang itong primero nga gitukod nya nanan ta nakabangag na sila nya wa madayon. Asa may iriyaha ko no, pwede makakuyog ng usa? Sir? Pwede mi makakuhan sir. Tudlo. Asa dapit. Kailangan sa kaning tapad gid sa campaign natin ni Rufil at ipakita sa para mataga na to pagmulagway. Mao ni ang ikatulong nga location sa Pansayan di inahimutang na niya ang tapad Attorney Rufil dinhi asa sir. Asa mo nagbangag? Nga, nakabunan lang yung mga buwan. Long na si Attorney Rufil so nakasugod dyan dito sila bangag. Pila man kabangag na inyong nasugdan? Pila man kabangag inyong nasugdan sir? Panidihari, natin isa dyan, napabilan, matugma. Pila tanan? Duha? Unom na? Unom kabangag. Amaw to dahil unom po kahaligi sa ikaduha. Okay, so unom na kabangag, pila man kaadlaw ninyo naghimo? Sir, ang unom kabangag, pila man kaadlaw ninyong binangag, sir. Sa kaning unom kabuan. Pila kaadlaw man to niyong trabaho. Kaadlaw na dito? Dili mo kami niligpangan dari pagpulog. Sa uban, radya pa naman ba? Kauban ra ninyo. Pero wala mo idea, sir, mga pila kaadlaw nila na human sa bangag ang unom. Siguro. Abot ang simana. Kung sa man galaw mo, sir? Ilan, tiglaw mo na doon? Kinsa may amo atong permiro nga nagkuan, nagbangag? Hindi amo ninyo atong unang bangag, sir. Kisa ilang amo, kay basin og kanang ila si kuan. Daina Jen gihapon Attorney Rufil ang ilaha. Okay, mo nang unang bangag. Ya asa man ang sunod kato nagbutang na mo haligi. Ang sunod Attorney Rufil kay didto na gid sa unahan. Asa man ipatudlo ko no be, asa dapit? Sir, asa dito ikaduha, sir? Pwede ni makapatudlo, sir? Asa man dapit tong inyong gibutang nga haligi, ikaduha nga kuan area. Kung ato pong naibawan nato ni Rufil kay unom na pud kahaligi dayon ta kailangan matukod sa ikaduha. Unom na kahaligi. Asa dapita man, asa dapita atong pampicturan po na mga bangag niya Jen. Okay, asa dapit be. Mana ra ba si ma'am? Natabugibak-bak na ni sir. Bakit naman mga haligi dito nakabuhos ni haligi? Nakabuhos na. Buo. Asa man dapit, asa dapit. Asa dapit, sir. Luyo anang unsa na nga building, sir? Sa police na? Layo-layo di ay? Layo, distansya gid kayo sa Attorney Rufil. Ang ikaduha nga location. So nakabuhos na sila og unong kahaligi, sir, no? Kaya pagkahibaw, sir, nga bawal dito. So kamura po ang gabakbak. So mo nang gibalhin na karon. Asa man dapita layo-layo pa, layo-layo? Asa na, sir, luyo anang building nga kuan? Unsa na nga building, sir, kananan? Hindi na santahanan na sa pagbaw, ma'am. Mara siya yung resto bar. Ang anang babaw. Sige ko no, babe. Sa magtason ta na, exercise ng gamay, Jane. Exercise gamay. Mao ni ang good sa kanilang dagat Attorney Rufil. So, before ta makakuan, naay di ay tahanan or kaning lingaw-lingawanan sa mga muanhi. Sa unahan pag di ay dapit. Uy, unahan pag di ay. Distansya siya ang ikaduha nga location at Attorney Rufil. Natabunan na. Asa man natabunan? Asa dapit? Napay agi na. Pero maklaro pa, sir, nga nakatukod mo. Maklaro na sa iti maihan nga nakabuhos mo dira og haligi. Diri dapit? Hay man, asa man? Diri dapit Attorney Rufil. Sa bangag, nakuha na po dahil na bakbak na nila Attorney Rufil. Nasila picture pag ito natukod na ninyo.
So diri gid unta di ay dapit Attorney Rufil. Dapit pud ni sa kaning adaan nila nga pansayan kaning pangkuan ra Attorney Rufil. Pangmasa. Wala na wala na tapat ang pangmasa og katong 1 million sa kuan. Ikaduha nga location na Attorney Rufil, tapad unta sa pangmasa nga CR. Ang kaning katong ilang gitukod diri nga lugar, kilid gyud sa katong naikantahanan nila Attorney. Naasa yung mga pictures ko no, nasa picture nga natukod ng haligi. Naamoy picture sir. Kamo naamoy picture. Wala sa may picture. So atong klarohon so unom na gid unta dayto ka haligi. Parang hindi ka ma'am, napubusta na gid sa dire. Kanang haligi na. Haligi na gid siya. Unsa may giingon sa inyo nga pag unsa may giingon sa inyo nga bawal diri nga area? Kato may tag nato mong formal. Lagi no kay para mga istorya pod nato ba kay nganong gabalin-balhin man. Correct formal mao ra pinakito sad. So gibakbak ni sunod na lang pod mo, gibakbak na lang pod ninyo. Ito lang mga haligi pag human amo nang gitabunan. So ang ilang bangag ron diri Attorney Rufil dili na kaayo maklaro. Kaya bus naman siya ang naa dinhi. So hapwa na kanang patag na diri dili na maklaro nga natukuran da ini dinhi Attorney Rufil og unom ka haligi. Nya kanang ilang CR nga gibag-o karon gitukod asa man sila namalit og mga materials ana sa Wilcon sila namalit asa man sa depo? Kabaw ang asa namalit ang gid sila ra magbitig kumpra ko mas wito ko. Kisa man ang tigkumpra kauban ra pod ninyo. Say amorte ra mong forman ana. Nara sa Toledo kumprahon. Asa man kumprahon sir? Asa nila kumprahon siya man? Toledo or dito sa Cebu City asa man? Si mas wito kaya asa sila mangumsa na may. Unsa may brand anang kuan kanang ang iyang bowl unsa may ngan standard unsa man na? American Standard to. American Standard. Standard ang ilahang bowl Attorney Rufil. Ato tanawon kuno balik to exercise lang dinhay nahinay lang exercise lang tanawon to ang American Standard kay atong i-check sa Wilcon og tagpila. So ang ilahang ikaduha Attorney Rufil nga location mas dool unta siya sa entrance. Mas dool siya sa entrance Attorney Rufil kay ang last or kaning ikatulo ng diin na himutang na gyud ang pansayan padung naman sa sud gyud. So distansya gyud kaayo ang ikaduha. So anong dili man diri sir? Kanang dili man diri hawan man kayo. So karon final lagi na sir basig ibabakbak na pud na. Mao siguro na mamay. Happy tara ba na mahuman? Correct mao na ma'am. Mao na gyud na. Asa man ang kanang ilang bowl ko no be ato tanawon sa American Standard na asa man palita sa Wilcon o sa Cebu Builders tapo na sa Atlantic daghan man na City Hardware. Ayon ta Attorney Rufil maistorya gid nato ang ilahang foreman. Pero kanang mga brand ana mahibawan man na brand ana Jane ato kuno picturean be atong kunong adtuon sa sod og unsay brand anang ilang kuan kanang ilang bowl. Minsan pwede naman makasod sir no? Pwede naman pwede of course kaable gud na. Ato rin nga asad na Attorney Rufil. Bebe. Pila man kabuk bowl na diha? Pila ka bowl sa lalaki usa sa babae duha or pila man? Ang sa lalaki Attorney Rufil kay nay usa ka bowl pero ang para ihian ana sila tulo. Okay, onya sige be ang ihianan kana sa lalaki usa may tatak ana kay ron nga ma-check nato sa Wilcon o sa Cebu Builders ug tagpila. Ang ni American Standard? American Standard Attorney Rufil. Picture na diha Jen onya uli na lang ha para ma-detalye na to kay itong i-check sa Cebu Builders o di gani sa Wilcons o di gani ali sa Atlantic City Hardware makit-an man nato pila presyo ana kana yang specifications gyud. Mao na ang sa lalaki nga urinal no? Mao na ang sa lalaki nga urinal Attorney Rufil. Okay. Made in Vietnam. Onya kanang sa bowl ang bowl tanawon ko no bowl be? Akang testigo. Pero dapat sila kaning ilahang gripuhanan na Attorney Rufil. Hindi pag-ano puji ba ni? Kana ikon laboratory. Kuan po na kanang picture na po na ya Jane kay atong i-check doon sa Wilcon og tagpila. Sa Attorney Rufil. Atong sihon ang kaning American Standard. Di man lagi pares no star ning kuan na. Sa So kana American Standard. A grade. Unya unsa man kuno gamay sige kay bago pa man kuan Jen pa man hugaw kay bago pa man tanawag kuno bing unsa man kana siya nya so naa sa tunga ang iyang kuan kana no ang bowl niya Attorney Rufil ordinary naman kayo ning kuan na nga bowl abi nako so walay kuan
So, in ani na yun, ordinary na kasi tanawin ko dito ni Rufil, nga, Kyle, Ronnie, ang ilang sulod sa ilang pansayan. Sa panlalaki ni Attorney Rufil. Mauna siya, ordinary man kayo na yan, kwan. Atong picturean o niya, Jinay. Paduol ko no, asa man ang mabasa na to ang tatak, ana, ang kwan? Asa man, na ay butang niya, American Standard, o niya, o sige butang. Na, walay bidi, kanang kwan? Puro na siya? Wala, Attorney Rufil. Uy. Ordinary, kaya makita ka ng common ginato nga makita ginato ni Rufil ka ng mga taog hotel baron, inana. Gamay, di man kayo kwan, gamayon naman nga kwan, o say kana, ato picturean po na, American Standard, A grade, no? Sige, padul kwan lang unya da unsa may mabasa na to din napita kay kon man ma-check man na to ni ang adto ta sa Wilcon baka ha ari baka ta Cebu Builders na idaghan ani di gani ari sa Atlantic na siya da City Hardware makita man na diha na ay sensor na Jen or walay sensor. So ini flash nimo kanang kwan kana no nasa tunga ini flash nanay tubig wala pa. Wala pa tayo nagpupundari nga tubig, Attorney Rufil. Tanawa, kuno, pwede mo na matanaw nimo kanang nasa tunga ang pag-flash, ana? Sa bowl? Asaman? Kana. Oh. Pisita ko, no? Nabay kuhan? Wapay tubig mo gawas, ipislit. Ipislit na to, wapay mo gawas tubig. Wapa. Ordinary naman kayo nga CR di ay, oy. So dili dahil na ingon nga remote control nga CR? Dili ito si Rufil. Ordinary ragid siya. Ordinary man di ay ni kaayo? Uy sus, marosep. Ay! Hay. O sige. Sige, Jen. Kinini ang basta pang kuha na lang ng mga ebidensya na, pang picture na lang na, o ka na mga kuhan, kaya ma-check na to og pila na sa Atlantic, na may daghan sa Atlantic, ana. Di gani, dito sa Wilcons, o dito baka sa kuhan, Cebu Builders, o baka sa City Hardware, pa ma-check na to og tagpila. O niya. Yung sa Attorney Rufil, maupod ni ang ato ang tagaan girong pagtagada. Kung mukonside ba po ka, Attorney Rufil, sa ilahang cost na 1.1 kapin, milyon na gasto ni ining ilahang pansayan. Nya hapitan na lang po itong atops tinisan, pang picture na dito, or pag video baka dito niya, o pangulit na ninyo. Yung sa Attorney Rufil, ato po itong hapiton o susihon. Kung unsa na po ka ang progress ato, Attorney Rufil, niya unsa po ka ang materialis, ang mga gipanggamit ato, kaya medyo mas dako dito, Attorney Rufil. So ato itong hapiton o tagaan po itong pagtagad. Kanang mga bawol di ano, katong suwat ba, kaya mo ito specifications, o makatake kag picture na, o basin din mo sa atong messenger, mas mayo kaya ako ipacheck sa Wilcon, o di ganit sa Ace Hardware. Yung pasiguruhon nga clear ang atong pagkuha sa picture. Okay, sige Jane. Attorney Rufil, mauna ang ato ang gisusi karon dinhi sa lungsod sa Pinamungahan. May tungod aning nag-viral gyud nga tag 1.1 kapin milyon nga CR nila dinhi sa ilahang public beach. So kauban nato dinhi sa ato ang RMN Patrol at ang Speed Pilot Radyoman Jesse Sumampong. Ako sa bangingong Radyoman Jane Gallardo, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide. Okay, salamat Jen Gallardo sa mga report. Ipasusi na to tong bawal tagpila to. Naaman to dagan sa Wilcon, di gani diri sa Cebu Builders, Atlantic Hardware, diri sa City Hardware, diri sa Ace Hardware, tan-aw na tagpila to ha.
Pero ano tayo kung oras mga sukitig paminaw kina nga portion nato kanato may gala sa DTX 500. Taas ba ang presyon sa imong dugo, ikaw ba dunay hypertension, basin taas imong sugar, basin may diabetes ka nya wala ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls og nagapalapot sa imong dugo. Usa na ka rason ngano nagka-hypertension ka o gitawag nga ni taas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys ug daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pag-ayo sa samad, pagkaputol sa tiil ug bisan pagani ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayaw na kulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag adlaw. Ang DTX 500 doon na charantin gikan sa palaya nga nasuhid sa insulin function. Kung mubo yung blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic-induced hypertension. Okay, mga kaigsunan na wa naman tayong oras mahigala ato sang tagad pagtagad okay naman taday no ato lang ipadayon ni umapuhon mga higala kining ato mga isgutanan o niya kining ang tennis court dito ako lang sang ipahapit og tan-aw dito kana na ang 10 milyones ra ba pudto mahigala ang tennis court niya ako nakita dito sa video ni kasama Jen Gallardo. Ordinary man kaayo ang kuanday ang bowl no abi na ko pares nostalgia nga kana na ang remote control na ba o di gani kanang pares Japan bitaw nga kanang inig-CR nimo kay naanatanan ki ha. Kining klasya sa bawl, dili ni magdugay ning bawla. Dali ning maguba day, magkabo gyud kag baldi ani. Bueno, kini nga portion atod kanato sa Genitox Plus Herbal Capsule, mga timailhan ikaw doon na mga toksin sa mong lawas, maong dili regular nga makapagawa sa mong hugaw, dugay mahilisan, magbutod ang tiyan. Makasinati sa pag-insomnia, kanunay nga magsakit ang mga ulo, panakit sa kalawasan o lutalutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems, o ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa mong lawas, aron maangkon ang may panglawas. Inumatag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. Genitox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Watay oras may galatang iyo sa unyang gabi ang sincerely Ate Arlene alas 7 ito sa 10 ang taknas kagabion o alas 10 ngadto sa alas 12 ang tulumanong straight to the point evening edition ba kasamang Benji Tanghian. Ipahibaw ang kamatayon sa dakong kasubo no ang kamatayon ni Tony Lauron nga guitarist ni Max Urban namatay. Uy, namatay na in taon si Tony. Palihog sa paglitok og mga pulong sa pagampo. Nagpahibalo si Max Urban mismo o gingon man si kasamang Gulyat na Korda. Mari na ba ito si Lauron day? Mari na ba ito na ito, no? Matutig gitara dili nga ako pa nitong gipagitara ka usad diri no? Okay. Watay oras may galasangan sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon o tanang higayon dalaygon ang Dios mayong buntag Pilipinas tatak RMN. Inyong napapakinggan ang best radio commentary program ng 20th Cebu Arts Diocesan Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyo.